Minsan naman ka sa stress naman kay kagnaw eh. Sa oman, magsiginuno sa problema. Wala ko tulganan niya, wala pa dito kananay. Wala may gana eh. Ano dito tanaro sa naong? Uy, Jisa. Uy, batian magnaong mo Jisa. Uy, ano sa na matawag ka Jisa? Stress paglaom ay. Sana pang ko Jisa. Mga sa din mo kaugalingon eh. Ay, bilang ko ginawa timan lagi. Huwag tangan ako ganas sa kanan ba? Huwag daw magkagana na unsa ka. Uy, gago. Uy, marami maglamaw. Kadal. So, alam mo, Pras, ay, alam mo, nagproblema lagi ko, dili ko, ganahan mo bas lagi. Kasi, Stress na magay ka. Uy, alam mo, timan, yung lipstick na lang, gumawa na lang, pala dili na stop tanawon. So, mo na lipstick, di mo ko, ba? Hindi tayo. Sige lang, eh, ang ako, ang gusto naman ako, mag-inusara, ari mo sa dino, ay. Okay, kami may barkada ni mo. Kami mo kuha ni mo. Gusto rin mo. Uy, pa ba ka? Ay, naman, dili ko, okay, ay na lang, okay, ako naman si mo kasilbad, ani. Stress na magay ka din. Oh, bao. Pusa labi. Pakabilin pinakay. Bao Wala ka, Jiglo, pali ko na Jiglo, day. Saan naman taon na si Uy? Palit akong tawas ya awa. Baho lagi gapon palit ako gibutang mo tawas ya mo ligo ay sa nya wa ba ni hugas-hugas. Saan ako ni kung Uy, stress na kayo. May ligod-lugod. Lima na ako na. Dagan na kay kagbuling sa imong lingkod. Saan naman taon ko sa Uy? Kuya na tao. Ano gano sa tanan lagi? Kadang problema noon. Sa kay katula eh. Sa baho ko pala na. Jiglo, uy. So, di na ko maligo lagi kay kapoy na kay akong lawas lagi kay kuno gusto problema di na ako Modan buang sa simbahan, day, ay. Tingnan sa kaugalingon. Puro mo kagpuan Jisa. Kanang patay ng Jisa ba? Buang na lang, sa marong na lang ka. Kanang ilibong na lang ka naman. Buang na lang problema. ka buhi, be. Ako ang pangutangin niyo ba? Kamo ko na magproblema. Ganang ba magliro? Sige mo na ng problema. Ay, sige padaan ng problema. Uy, Kanang problema. na ni mo. Masulbad rin ang problema. Kaligo ko. Kanang mong baho sa imong. Sus, di naman nasulbad. Uy, di naman madagtabang. Baho kayo. Malagay ko lagi. Ay, sige padaan ng problema. Paglingon-lingo pa ka. Sige na, baka na mo. Dijig ka mo. Reply na mo. Muna, giari na lang ka na mo. Gusto man ako mag-inusara. Mo naghihapon kay mong kasulbad. Ako ang kasulbad ang problema na day. Oo, Ang di ka may problema. Anong lawas sad? May problema po sa kabaho. Ginagaling mo siya nga. Wala pa man ang sa buhay tanan. Sige na eh. Basi mo, iniga, salutuig na kong bangon na eh. Gago! Salutuig na kong maligo. Kaya kayong nag-read na yun. Higot ka din sa kamanggahan. Oh. Higot ka na. Lakaw na mo, eh, sumuka niyo eh. Dara mamubushit na ako eh. Sige na. Kami nalambag namin ni mo. Wala kong manlid, og tambag na. Mauri ka sa mga marites Paminaw, niya. kahapsay. Paminaw sa good. Mga marites niya na dito nga. Pangagi na ako ni patay. Ako ni patay sa soul sa inyong balay. Kaya purti ko nang baho ah. Ikaw rin ay. Patay. Gago! Sabi mga marites eh, mga labag mga limpyo. Sige na, Pagawan mo. Karoon ang mga marites sakto na. Kaya purti yung baho ah. kansi man dito, kay bagan mo sila mga marites. Karon ako masway nga marites sakto. Ay, hugon ni. Ang sakto na sila, perminta kay waman di man Di dito. karon na sila na sakto. Baho ko na dito. Tinawag dito, baho Ando dito. na mi ay. Ay, baho. Di mo dag. Ina, pangawa na eh. Kangingig lagi Kaligo sa'yo. mo, kaligo ni tayat. Oh, tuntuig. Action! Baho na dyan kayo siya. Di siya magsilbi. Baho nagkig. Nausa. Isang baho rin sa kaway. Asa mo ay? Baho. Hindi mo. Kung mama sa baho. Dyan kayo. Sige. Asan ito kong amiga nga ganina ra ko nagpaabot nga rin. Sis, hindi naman sis. Ang atong plano sis nga mga hold up tanak kay watay panlaki. Na, asa mo sil? Pero oh, naara na. Dirita sis kay ug mo agi atong dapol. Di ko na. Tala sis, kay Sara usa. Tara. Wala ki ba? Abi mo cellphone kita. Kita to. Sakit! Ano na ako? Ano ka kwarta? Kita to isugol yan. Mangita tayo kanang dili mo tukol na to. Isugol. Lagi din. Kung saan mo yung hold up po na ako? Kita ka. Cellphone. Wala ko. So, bitaw na, ikaw bibibra. Ako may kong pambra diri.
Ngawa ko ba sige tanawa ko panarat. Wa jud kwarta diri ko, uta pa ko diri wa jud. O di tanawa diha, wa jud. Oh, sis. Unsa di yung gipangita di ay? Kwarta. Anang laki ni. Kunya kay manglaki mo anong kwarta man yung gipangita na kay Kay bayad naman sa laki. wala lagi ko kwarta bas kay inyo pa rin kuuton wala jud. Ang ako rang naakaron ay sa sigpuputi ay wala lagi na diha. Ang naaral ako ron kagwapa. Gwapa no. Ako para masolba din yung problema no tabangan ta mo. Na akong liga dito ay kung hold up ni hatag to. Asa dapit? Ito o petan magagi mo diha. Igagi ninyo makasimot gimog baho. Ako na nang liga. Ha? Ato mo kay Sige. na stress ko. Asa mo nang baho sis? Ay, daray! Asa pa? Ato na! Hulgas mo. Alam ka? Ambi mong Pitaka. kwarta. Cellphone. Asa nina? Nanindot kayo sa nina oh. Halon kayo. Hasta sarina na ko inyong pagkaon. Oo. Wala na ginakong tanan wan agan ko. Oh, luoy na Ang kay sanina. Kay nindot kayo sa nina. Ambi. Mapunan para akong problema. Sige, isla man ning wala tay gamit. Oh, basi kinahanglan mo na ko. Dala lang ko sa inyo. Wala lang ko. Sanina lang. Kay baho kay ka.